Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. Igala, mayong adlaw na itong tanan, no? Muna sa di, ang atong programa nga 15-minute Bible Truth gikan sa Emmanuel Bible Baptist Church, Lapulapu, kininasab si Brother Joseph Mark A. Sasidon. No? So, salamat sa inyong pag-tune in karon. Now, before ta magbasa sa itong Bible, let us get into nasa tayo ka ng situation nga atong ibutang atong kaugalingon. No? Natay ka ng i-imagine nga situation. Now, kini nga situation, there are two people nga kailangan nimong luwason. No? So, nara kay capacity nga mo save og usa. No? Imong una-una nara kay capacity nga mo save og usa. Now, kaning usa ka person, kaning usa ka tawo, mo ni siya ang serial killer nga gipangita sa tanan, no? Daghan siya napatay, mo ni siya ang pinakagrabe nga serial killer. Number 2, mo ni siya siyang tawhana ang daghan kig nakawat, grabe nga kawatan, nga daghan ko siya og nalugos, daghan siya og nabuhat nga dili maayo sa iyang kinabuhi. And sa sunod sa usa ka tawo, mo ni siya ang pinaka-inosente nga tawo, no? Magiyatagon, buutan, mo ni siya nga tawo, no? So kinsa man ang imong luwason? Kinsa ang imong haguan aron maluwas, no? Kinsa ang imong haguan nga mabutang sa safety, no? Mabutang iyang state sa kaluwasan, no? So I'll leave that to you para ikay ma-answer. But ang rational nga tao, ang rational nga klase nga tao, no? Iyang luwason to ang tao nga buutan, nga inosente, nga way gibuhat nga dautan siyang kinabuhi compared sa luwason niya ang tao nga dili maayo. Kaya naman, basin day, ang kaning luwason niya ang tao nga di maayo, pati yun siya. No, buhatan siya dili maayo. Pero kung sigurado siya nga kung itong luwason tong tao nga buutan, makakuan gid siya maayo. No, maayo ra siya, itong luwason. No, so wala to ang situation, no? Ang luwason ba nimo tong dili maayo nga tao or ang katubang maayo nga tao, muna siya duha ka situation. And if rational nga tao gyud, iya yung luwason tong tao nga maayo. Kaya para ma-continue ang iyang pagkamaayos sa kalibutan, sagdal na niya ngano gud tawo iya maghago-hago pa siya niya dili maayo nga tao yung luwason, di ba? No, so mo na ato ang
itong situation. No? So atong basahan itong Bible, Ephesians chapter 2 and verses 8 and 9. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Itong pagkaisgutan karon aron taknaa sa atong episode karon is that the grace of God. Grasya sa Ginoo. Mo ni siya mong buot pasabot ani kay ang grasya is meaning ang butang nga gihatag sa mga tawo nga dili angayan. No? Sa atong situation ganina, rational lang gyud sa atong hunahuna nga dili to na kuluwason tong tawo nga daghang gibuhat nga dili maayo kay ngano di man siya maayo. Daghan man siya nabuhat, daghan siya napatay, nakawat, nalugos, nabuhat ug di maayo siyang kinabuhi. So di na to siya luwason. But ang grasya sa Ginoo is not like that. No? Kita ng mga tao, we are like the first person nga akong i-mention. Huwag man siguro ta kapatay, huwag man siguro ta kapangawat, huwag siguro ta kapanglugos, huwag ta nakabuhat o anything nga nakita sa mga nakatauhan, but we are sinners in the sight of God. Kita na to diri sa before aning Ephesians chapter 2 verse 8, before aning mga verses makita na to kung sa klase ng mga tao. We were dead in trespasses and sins. Patay ta sa sala, no? Kabantay ta na moingon ta sa atong hinigugma nga patay na patay kayo kun nimo. No, to the point nga atong buhaton tanan para mahimaya siya, para ma-satisfy siya. The same ang atong relation sa sala. We are dead in trespasses and sins. So meaning patay na patay ta sa sala nga atong buhaton tanan aron ma-satisfy, aron makabuhat tag sala, no? Whether we are aware or not, makasala jud ta. Sometimes dili sa tong bakba, sometimes dili sa tong actions, but sa tong una-una ug atong kasing-kasing. Kung say mo, libak ta diri sa tong utok atong gilibak sa tong kaugalingon. Ang kanang nga tawo to nakita. No? Grabe ta nga mga makasasala atubangan sa Ginoo. Dili isad ta kalimot ana because no matter how much we try, we are dead in trespasses and sins. And we know nga rational lang gyud sa Ginoo nga holy, no nga dili ta tagaan og paki. Dili isad ta tagaan og kanang og dumtan gyud ta ana sa Ginoo. And tinuod na nasukop ang Ginoo sa mga makasasala even until today. Grabe ang kalagot sa Ginoo. No, we're ingon ang Bible sa Ephesians 2 verse 2, no? Wherein typas ye walk according to the course of this world, no? Kung unsay uso sa kalibutan mo ato ang sundon kag dili moral, dili maayo atubangan sa Ginoo. Kung unsay kanang unsay uso, unsay kanang okay sa kalibutan but dili sa Ginoo, may atong ang kalibutan atong sundon, no? We walk, no? We fulfill the lust of our flesh. Sa atong pangibog atong buhaton aron ma-satisfy balag wate paki sa gihuna-una sa Ginoo. Anak ta nga klase nga tao. Ingana ta nga klase, no? And muna ang grasya sa Ginoo iyang ipasundayag nato kay dili ta nga iluwason, no? Kung naa may gani tao nga buutan kaayo nga moalsa sa ato ang mga sala, mingon siya dili ko grabe kay mo ka makasasala, ako'y mamatay para nimo ako'y bayad sa imong sala, dili. Muna nga ang grasya sa Ginoo iyang gihatag sa mga tao nga dili na-deserve ani. And mga tao nga dili na-deserve ani, ako ug ikaw, kitang tanan, wa ni nato i-deserve. Makita nato sa Romans chapter 5 verse 8. But God commended His love toward us in that while we were yet sinners, samtang kita makasasala pa, ako, ikaw, makasasala man ta. No? Ingon ang Bible nga tungod sa sala ni Adan, gikan pa dito sa garden sa Eden, tungod atong salaan, nagpasapasa na from generation to generation, makasasala na itong tanan. But, tungod sa kaluoy sa Ginoo, tungod sa grasya sa Ginoo, iyang ipakita na to, iyang ipadala sa Jesus Christ to die for us. And Jesus Christ was willing. Pwede man siya mo dili ba? Pwede man siya mo, ngayon nga, padalaan ka ni Pablo, padalan ka ni Juan, ni Pedro, ni Santiago, padalan ka anak, kay matay ko para nimo, grabe sad. Ako Ginoo ko mo pagkamatay ko nimo, but dili na mao ang isulti sa Ginoo. Siya mismo mo niyari nangunay. And nasa diri sa Romans chapter 5 verse 7 niya, for scarcely for a righteous man will one die,
Yet peradventure for a good man, some would even dare to die. No? And ang mga sundalo manggani nga kung naa sila somehow dili, I'm not saying nga tanan sundalo, but somehow ilang i-ensure nga ma-safety pud sila. No? And some people, ang normal ng mga tao, they would not even die for a good person. No? Dili nila ibutang ilang kaugalingon on the line for a person nga maayo ra. And even for a righteous person, some would even dare to die. Napagoy magpakamatay para ingnon nga nabay maingon nga magpakamatay ko para nimo kay maayo ka. No? Wala. How much more sa mga makasasala like you and me? Walay makaako o pakamatay sa mga tao makasasala pareha nimo ug nako eh. No? Kung normal lang ang tao, kung anang tarong lang pangutok, walay magpakamatay para sa klase na itong tao na makasasala at ubangan sa Ginoo. But, in the Bible, but God commandeth His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Ipakamatay si Jesus Christ para nato. No? Muli siya ang grasya sa Ginoo. Iyang ipasundaya karon adlaw. I hope you realize nga tungod aning grasya na natindaan pa doon sa langit. Nga naman, sa wala pa ning butanga, kung wala pa ning tanan karon, mamatay ta. And you know what? Ang kamatayon is inevitable. It can happen any moment sa itong kinabuhi. It is an appointment. And we don't know if when ang imuhang appointment, when ang akong appointment, when ang atong appointment. Wala ko kibaw. You're not sure. We are not sure. No? Mukalit lang siya kapag. And then we'll know, muna na itong appointment. Muna siya ang appointment. And because appointment, we need to prepare. And if wala ni gipasundayag ang grasya sa Ginoo, how will we prepare? No? Nga ang dalan pa dong sa Ginoo, we fall short. No? Kung ang dalan pa dong sa langit, and remember, there are only two places after death. Langit ug impyerno. Kung wala kay Jesus Christ, impyerno ka. Kung naa kay Jesus Christ, langit ka. And langit is a place for good people. For holy place. It's a sanctified place. No? Ang langit, holy place. And ikaw nga makasasala man ta tungod ni Adam ug ni Eve sa una, tungod atong mga butanga makasasala ta, impyerno gyud ta kay holy man ang langit. We're not holy. Ingon ang Bible sa Romans chapter 3 and verse number Romans chapter 3 and verse 23 niya, for all have sinned and come short of the glory of God. Wala atong standards nato, our standards sa langit taas kayo, and we cannot even step foot there. But tungod aning grasya ang ipasundayag sa Ginoo, no? That while we were yet sinners, Christ died for us. Iskapo na ta sa impyerno. Ipadawom na ta sa langit tungod aning grasya nga gipakita sa Ginoo. Now, the thing is, imura ni siyang dawaton. Di mo siya kailangan bayran. Di mo siya kailangan nga trabahuan. Ingon gitong sumpay sa Ephesians chapter 2. Ingon ang verse 9 nga, not of works, dili mo ni siya trabahuan. No? Imura na siyang tuuhan. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved in thy house. No? Muna nga, tungod aning grasya, nanatay agianan, nanatay way para moadto sa langit, para maabot mangani ang appointment nato sa kamatayon. Ready na ta. Dili na ta mag-uul. Some people kinamasin pa man until today nga basin pa rin malangit sila, basin pa rin maluwas sila, basin pa rin makalingkawas sila sa impyerno. That's why they settle for purgatory, in which dili na siya sakto. Wala na siya sa Bible. No? That's why nga tungod aning grasya, pwede na tang malangit. Pwede na tang muadto makiguban ni Jesus Christ. Dili ka maayo but tungod ni Jesus Christ, tungod sa iyang grasya, napakamatay siya para nimo nako. And now we're heaven. Kung imo siyang dawaton, sa imong kasing-kasing mo tukos siyang gibuhat dito sa cross, you are going to heaven. Na this Bible. And thou shalt be saved. No? Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Ikaw, imong panimalay. Tuuhi lang si Jesus Christ. No? Si Jesus Christ rin dalan. Tungod anang grasya si Jesus Christ magipada. Walay lain. And there is no other name, no? Dili ng mga gina-worship sa kalibutan karon.
but si Jesus Christ. No? Wala niya tagi palisod-lisod o paalsa sa cross, pabayad o miskan unsa. Tuo lang, no? Tuo lang. For by grace are ye saved through faith. Pagtuo lang. And that not of yourselves, dili sa tong kaugalingon, but it is the gift of God. And gift atong dawaton, atong tuuhan. No? Para nanatay insurance once ang appointment sa kamatayon maabot. Because again, akong balikon, ang appointment sa kamatayon mo pa na kay bawon. And if dili ka sure nga malangit ka, then sure ka nga impyerno ka. No? There are only two destinations after ta mamatay. Walay middle ground. If you're not sure of going to heaven, then you are sure of going to hell. So mga higala, I hope today na makarealize ka na imura rin tuuhan si Jesus Christ. Imura rin siyang dawaton sa mong kasing-kasing. Aron nga masave ka, maluwas ka, ikaw ang panimalay. Tungod sa grasya sa Ginoo. No? That's why ang mga makakita ka o mga luwas ng mga tao, mga tanong nimo, musta na ka? Okay na ko, grasya sa Ginoo. Tungod lang sa grasya sa Ginoo. No? We are who we are right now because by the grace of God. Tungod sa grasya sa Ginoo. Every day niya ginakuha na to, pasundayag na to. Hindi na to i-deserve. Even our lives today, we don't deserve our lives today. Kaya makasasala man ta, ibangan sa Ginoo. Muna nga, dawata si Jesus Christ, samtang napay panahon. Yung samtang wala pa nabot ang appointment nimo, napakahigayon nga mangandam si mong appointment, dawata si Jesus Christ. Si muhang kasing-kasing, tuuhi siya. Ikaw maluwas, ikaw yung panimalay. Mga higala, daghang salamat sa panahon nga yung gihulam aron nga paminaw sa ang episode karon sa 15-minute Bible Truth. No? Daghang salamat sa iyohang pagpaminaw, paghahin sa panahon nga maminaw sa mong program karon. I hope na blessed ta. I hope na tay mga nakatunan, realize ito ang kinabuhi. No? Daghang salamat sa iyohang pag-tune in karon. God bless. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon among paghangyo kanimo nga paibawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala kini nasab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.